Salumi. Nakikuan ba? Naku-check ka. Sige ka ato dili buntag sayo mag-chismis. Bon, di chismosa gid na. Pag una mo dayon kay Title gito chismosa sa silingan. Wala nang tata nagchismosa sa silingan. Bugo, nagkuha na lang tata magkapatid. Naku-check ka. sino man Ikaw una. Chika ug kapoy ko. Hindi to di diri sa imong view no. Kahit no lamig yung paminaw By the beach man kay ko. Ano ni mabutanding. Dako kay tiyan ng dolphin. Ang sakit. Sumana ay. Ano ka power? Let's share. Napay sa gadadalag apple mo radyo gwapa mo radyo Snow Ay White. bulinaw gosh. Kada ka isda no. Ay sa ka mo kabi kilabad ka. Ano man ang sa tika? Kapoy ko. Ang over ka? Dili sad ka na. Uy, kapoy ko. Mga to tatay ising. Di ko gusto makita sa inaw kay mangilad kay sa katanan. Pareho man mangilad. Mama na nakauna tag panaway. Di ko maglago ko sa inaw. Uy kanang wapay sala na nay krimen. Ay pupuka na kay buong baba kay ka. Pugong lang. Dili maglagot jud ko. Lamig yung dagat mo, lamig yung fresh air. Eh, Saka uwi. abad ka kong ulo. Ang basikuan na. Nakoy alaksan dito sa balay. Kabalo ko yung alaksan expired na painom sa ko para matay ko. At least na kay giinom kaysa na kay imnon. Kung mamatay ko, Ay, suda man jud padulong. Asa dita padulong tanan mamatay ra yung man. ampo di ka. Balong wa pa ta na members sa dayong. Para membro na dito 250 ra man. Ano na sila oh. 250 ra man ang dayong. Sayang kay Dami pa ng dayong kay no kay sugot ko pag 50 na lang pero kung mamatay gani daw kanu sila na mo sagot sa lungon og sa mga kapi-kapi. Mahal man ko ng St. Peter sa dayong na lang ka. Dili pwede man ka magkape pero ang option if ever kay Unya nindo pa jud kay kinay tarpaulin. Nya pagkamatay nimo na yung mga PowerPoint kada ipakita yung mga picture ba gana kana. Imembro ti kas dayo. ikaw di maguna-una kamatay. Uy, malay mo mamatay ka ugma nabuang ka. Ako may sampulan nimo katok ka. Dapat ba ready ta? Sa Yung tanong mo, ngapit ka kamatsyon, ngapit dapat mo ko na kag dayon. labad ra kong ulo di ko mamatay mo kag buang. Kapag ulo da na padulong kung kasi COVID yung guro ka. Ikaw gisim ka ubo-ubo di ha. Sus, kuan ra na ka ng allergy ba kan sa kahangin sa Allergy? So kapag gamay nimo giubo na ka. kuan man na inborn allergy, bugo way utok. Okay. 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 Diyan, talipong ko day. Ano usa ka uni? Ito man, sakit akong tangko. Kasi buntis ka. Dili iba ko ako nakuhaan no, gabi lang. Buntis dayon sa man ni. 24 7-11. Sakit mo tangkugo. Asa diri? Oh, Diri ana, diri. At yun ako ni mong samot. Massage man ang ana-ana. Para ba sin kuan mo tangkugo ba? Ana-ana. Sino mo ato na guro ko? Kuyawan ni mo no? Ato na ko ha. Sa depi ka day lang day. Ano ka ba si wala ba yung mga anak diri? Unsa magkuan diri wala ba dito ko mga anak diri naman sig bana. Wala ka na ko, basig maunsa ka ba? Okay na ka? Unsa ka dapat yun ako nimo patyon ko nimo buang ka? Ano na ko, okay ra mo day ka. Ako day lang. Day lang. Dili ko day. Uy, okay. Sure ka tinuod ni, basig joke rin na ba? Dili joke day. Ano sa di ka ng high blood ka? Ang Sa di mo gikaw nagkaw ka lechon no? namoy nagpautang gayon no. Buong kung nagdi pa utang ay ko anak kay maka high blood na basta utang. Dapat cash. Kidita. Tawag si Manay bi. Tawag si Manay. Sige sing lang guro na dara. Tawag ay sige di ko gusto mamatay ko na niya. Sir may pinakaduol na silingan. Tawag. Okay sisilingan mo ray duol. Tawag. Ulat ang daraha basig mamatay ka. Ilista lang pud ka sa dayong. Wait lang. Wala po ko 250. Ako rin bahala. Mas mamatay ka ron ba? Apli ko. O ako tapan. Sige, wait lang. Kung ata mamatay ko, bantay ka. Oh, bye. Okay. Ay, kalami sa Red Horse. Unsa man pud ka? Wala nag-uul ko sa Red Horse kay mahal ko ba na pud, mahal na pud lagi ni 150 na pud. Barato na karon oy. Kini barato diri sa Digos kay ano man diri. Sa Davao mahal na pud. Ay mahal na dito. Anong wala man mag-invite sila ano? Ay, Ginoo ko invite sa lumit mo mo chip in, baga ra tug naong. Ay, iya. Kung mahurot niya pangutang dito ano. Ako'y bahala. Nila PC ba? Oo. Tulong ka ka Red Horse og ako lang bayaran ina na bayaran magpapadala ko bana. Intirin na lang pud og guys. O sige, ako'y bahala. Kapit na ka ba ako gamay na lang ko. Kuya na mahubog ko eh. Ay lakera kay kaay. Alangan, ganahan ko mag-inom-inom nga wala sila ang kanang Uy, Mats. Unsa man ka hawa dito? Mag-shot ka? Ay, may shot pa. Si Kuan ba si Salumi? May something niya na siya. Something, may labot niya nasa something. Nang something sa una pa. Nang libak kuling man to. Nang libak minimo. Ubog na ka. Nang libak minimo.
Yan ikalita siya kati urok mo nagsakit to Oh, yun. gaba na niya. Karma is real. Gigabaan. Libak-libak pa, mayra. Mura siya mamatay na jud siya. Ay, di ko mo mamatay ka to. Tapos sa natubig. Wala to? Dayon wala na to padulong ospital. Padulong ospital kung wala jud siya kaya, kung dead on arrival pabayaan lang nato. At least Ay, basta di siya mo kirig siya, oy. basi konsensya na lang nato. Nag-inom-inom dire tapos inyong mi distributor para mo tabang-tabang ang silingan nga wala ayo. Ikaw gani matake niya ang silingan si sa lumira ba ya? Imong atake kay payat ko kana kay atake ko sila kay mga kuan man sila. Pwede masulugan kag balay or magbaha kasi mo tabang nimo silingan ra ba ya? Oy, di ko mo tabang oy. Bahala mo dira. Wala na, magkuha sa ko dito. Utang sa. Sige na ba? Magkuha sa ko kuan dito. Naunsa di Tabangan siya, sa naunsa dito. di siya gani. Ako'y bahala isa ka case. Ay, awa, muhatag sa mo libre man ay seminda. O di mo ko kaalsa kay yun na ako mga muscles. Naunsa di siya atake siya og high blood. Nihada na dito siyang balay. Wala high blood. High blood kay guro kay nikaw og lechon. Bibiraw tani mong tangkugo. Birahon din ang tangkugo. Bibiraw ang tangkugo ana nya pa ko ano nimo ahos. Ay ana din na. Oh, kuy way utok di mo oy. Igo na kasi kag lablab blood. Tara. Sige. May ra ka horse. Ang dito sa kakis ha. Tama, Tara to dito tara. na. Asa man dapit? Asa uy? Ay, huli na ko. Si asa oy silingan na mo. Hala mo. Ulo di na mo ginawa. Uy, get high blood ni. Di na mo ginawa. Uy, pasandigon mo sa high blood. Ikaw ba juga yung utok? Pasandigon Tabangin hindi na. na pahigaon. Siya na minihigda ay kukuha pa sa nili. Pangitag ahos, dukdukig ahos, pagka kabalo. Sandig. Tanaw. Sandig. Dili sandig. Ano, pag-relax lang. Biraw ng tangkugo. Biraw ng wait lang. Relax lang ha, relax. Relax lang. Biraw ng tangkugo. Ayaw Pangitag ahos! Ahos! Shot sa ayos sa. Unya na. Ito. Naglain yung lawas. Naglaing ginaong. Di mo ko ni ahos! Tulok ko. Ahos! Di utang ko pa na bayri daw. Talisay man ni ahos! Ahos ginuo ko. Ahos dali. Ahos lagi. Itay na lang. Salumi kaya pa nimo. I-relax lang ang kuan i-relax lang. Pinagluspan na siya. Ahos. Nalala si Muta. Ulo din naman ni makayo. Wala ko kanimo pangitang doktor. Si ano? Si Doktor Ki. Si Kinita ba ito dito? Si Kinita. Dali Go. Shot sabi. Pag-relax lang dara, di pa man maun sa si kuan sa luming. Kaya na lang ha. Naluya. Alam mo pag naaga ni mahigla, dili mo magpanik. Ayaw lagi mo magpanik. Ayaw mo pagpanik, relax. Anong wagan ninyo pag naaga ni magka-high i-check niyo ang pulso. I-check niyo ang pulso sa ulo. Asa ulo. Dara, wait. Kusog-kusog ang pulso. Okay pa. Iganin. Ang baso. Hala ka, bugno na kay siya. Salome! Dili na ni kailangan ni siya. Wala pa siya namatay. Salome, Naglain lang yung ano, kailangan dalo na siya sa hospital. Napakayutag sa ko, Salome. Ayusin ang utang isipa. Tawago na to. Mayari sa iyo to. Pagkita, stress lang. mo ni unsaon mo. Tawago na ko kung makauban kung online sila. Sige. Salome! Na. Tawago na to si Wang o si ano, si Budla. Online na. O online sila, padulong na daw. Nana, dara, sakay diri. Wala pa namatay. Birahang tangkugo, birahang tangkugo. Naglain ang lawas, naglain. Dayungi. Ato tang hospital. Hinaynayak Uy, si Doktor. Kagot. Alam pa sa kubo, natruma ko sa nahitabo gabi kay salumi basta tinuod lang no bisig nagsimik away ato pero inato nga masitwasyon magtinabangay tiday no. Mao nang ako sa inyo, tambag na ko sa lesson learned. Pag naagin ni high blood doon, di mo magpanik. Anay tabo ka ganina, mabuhi pa man unta to. Kagabi. Kung inyo tunggi ano, wala maguni ributang ang hangin. Dok, yun sa din nila si Salumi di ay. Itapo kanila nag-shop pa sila naglag dong gud siya so kisa di matarantar ana. Ako kakaway man jud miha pero natarantar ko love gud ako na bisig na ana kasilingan. Sa kay nahitabo sa iya ha. Kumusta man na bisita na nimo? Kung di ka mo agi. Ay, mo agi. Ikaw, nakilat man ka. Ano, nakilasan ka na? Wala na siya. Wala na sa lumino. Wala na uso naman mo. Asa man siya? Ano wala na? Patay na siya.
Uy, condolence sa inyo ka. Sa inyo, hindi malimta. Ikaw si... Nakikondolence. Dapat yung utang sa kuha sa tinuod lang na ako. Sa suriso di ba? Oo. Sa pensyon na lang ko asing. Oh, sa pensyon na si pensyon. Pasyatas ako. Pasyatas ako. Ito pa tayo, pag-iwan. Ayaw. Kasi ikaw na pala kaida doon. Pasigat ko yan. Kasi wala siguro na. Patay na siya. Kita ko sa Facebook post. Nawa, kasi fake news na. Fake news! Statute certified yun na! Nakaluwa, bata pa ba ya to? Wala na tayo kauban sa chismosa. Wala, usa ko na to yung katong motor. Ang iyang motor nagikuha sa iyang uyab. Ang bot kinsay mo monthly na lang. Kuy, Noy. Kinsay mo monthly ato. Tama na. Usa pa. Tama na, sis. Mag-loan pa siya 50 mil. Kawin.